Bureau of Fire Protection nanawagan sa mga motorista nga sundon ang balaod nga dili magpark duol sa mga fire hydrants. Ning bag-o lang usa ka kotse ang miparada duol sa hydrant hinungdan nga napatong ang hose sa bumbero sa sakyanan samtang nagtubil kini og tubig sa fire truck. Ani ang report. Ingon ani ang nahitabo sa Barangay Tablon, Cagayan de Oro City, dili pa lamang madugay. Makita sa mga hulagway nga gi-upload sa Tablon Fire Station nga adunay puting kotse ang nakaparada at tubangan mismo sa fire hydrant sa lugar. Hinungdan nga samtang nagtubil ang fire truck sa mong istasyon, wala sila'y nahimo kundili ipatong ang ilang hose ngadto sa nakababag nga kotse. Sumala sa kabumbiruhan, labing importante gayud alang kanila nga dali nilang ma-access ang mga fire hydrant sa syudad, labi na sa panahon sa pagkikumbati sa kalayo. Sagdi na lagdili ni siya mudagan, di na mo atras, masumpay man nato ang hose. Sige lang din niya. Katong pwedeng mo lakaw dito, pwedeng mo backing, pwedeng mo tuyok. Sila'y mo antos pinakaduol nga fire hydrant aron sa pagsigig supply while ang frontliner nato sige og kumbati sa sunog. Subay sa Republic Act 9514 o ang Fire Code of the Philippines, dakong ginabawal ang pagbabag o pagpugong sa kabumbiruhan nga magamit ang mga fire hydrant sa usa ka lugar. Ang makalapas, posibleng makamulta og 37,500 pesos hangtod 50,000 pesos og pwede pang mapriso. Bisan gani og walay balaod by human instinct alone. It should be our concern nga, uy, kuan man kaning hydrant man it can be used anytime because fire is unpredictable. Wa man gud taan na sir, wala taan na nga disiplin Sa kasamtangan, adunay 75 ka mga fire hydrants ang Cagayan de Oro City kung asa sagad niini anaa sa Divisoria area. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.